Alright, mga igsoon, manindog ka kung namoy balang kasulatan. Balikan nyo sa pagbasa sa atuang bersikulo, mga igsoon. Philippians chapter 4, verse 13. Isaiah chapter 43, verse 21, mga igsoon. Philippians chapter 4, verse 13. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Isaiah chapter 43, verse 21. These people have I for myself, they shall shepherd my praise. Praise God. Hallelujah. Akong gihangyo, Pastor Jeff, mag-praise sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Langit ang sinbaw ng mga Diyos. Mapasalamaton kami, Ginoo, takna karon, Lord, sa kabuntagon nga karon, Ginoo, pagasaluhan ng imong mga pulong. Ginamit imong alagad, Ginoong Diyos. Nagampo, Ginoo, imong talag sa akong pagpamuhat, imong gahom, imong espiritu, Ginoong Diyos. Makikisa kanamo karon, Ginoo. Masabtan ug matungkad namo, Ginoong Diyos, ang mga butang langit nun. Masabtan namo imong hingpit kabubuton. Matagbo ang tanamong pagpanginahanglan karon ug ang pagdihog nimo sa magwawali ug pagdihog nimo sa igdulungog sa matag usa karon magkakahitabo sa matag usa namo ug kinabuhi. Magapakamayo ikaw, magapanalangin ikaw sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Walang makalingkod, mga igsoon, dadulog ko kamo sa topic nga nagaingon, I can do. Tara, magaingon. I can do. Praise the Lord. Makahimo na, mga igsoon, sa paglingkod. Praise God. Ay mong katingala kay hindi ko di man dili man karon nga kamo nga nakakita nga first time nag-rayban tuni ginaamang pod, no. No. So, di man ko na kayo makaya ang silaw sa adlaw. Kung medyo kung walay Ray-Ban, dali ra mawala ang kwan sa kong mata. Mahanap dayon. Kay nagi diferensya ang dili na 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 kwan ba na, na nasudlan og ang dili maayo. Dili ingon nato. Sagdi lang sa ko ninyo. Oo, importante, mga igsoon. Ay, kung wala man gud lisod kay tan-aw sa kwan, lisod kay tan-aw sa kaning nga salamat na sa Ginoo medyo nihayag-hayag gamay. O, di ganito god sa atong buhi nga Dios nga dili ta kakaon karon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalawot kaluwasan. Pastor pa. Oh, hindi lang tanawa. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Palakpakan na to atong buhi nga Dios. Hallelujah. I can do. Praise God. Hallelujah. Sa atong kinabuhing Kristohanon, mga igsoon, nanginahanglan ta og kusog. Amen. We need strength, mga igsoon. Praise God. Dili pwede nga nangalagad ta sa Ginoo nga wala tay kusog. Amen. Kusog nga gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nangailangan ta og daghang kusog. Amen. Para makapadayon sa unahan. Makapadayon sa pag-alagad diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Usay, mga igsoon, sa atong kinabuhi, muhutan gyud tag kusog. Amen. Muhutan tag kusog. Oh. Kusog sa panginabuhi, kusog sa mga adlaw natong buluhaton, mga igsoon. Muhutan tag kusog. Mga lakaw nato, oh, mga transaction, Pastor, daghang transactions, Pastor. Oh, ambot og mabilang man daghang kusog di inig inig uli ani. Oh, construction. Oh, dili lali, mga igsoon, sa mga adlaw-adlaw nato nanghinahanglan tag kusog. Mga adlaw-adlaw natong kinabuhi. Buot pasabot, mga igsoon, sa tanan natong kinabuhi nanginahanglan ta og kusog. Amen. Hallelujah. Pagdasig pa, mga igsoon, matul pa ni Apostol Pablo, mga igsoon, "Finally, my brethren, be strong in the Lord. Be strong in the Lord and in the power of His might." Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan sa atong kinabuhi Kristohanon, mga igsoon, duna tay daghang kusog sa pag-alaga diya sa atong buhi nga Dios. But our strength, mga kapatid, ay nauubos. Sa pag-alagad nato sa Ginoo, mga igsoon, ang ato ang pag-alagad usay mawad-an, mahutdan tag kusog. Amen? Ngano man, naata sa spiritual battle, mga igsoon. Naata sa pagigbugnong sa espirituhanon natong kinabuhi. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Nauubos ang ating lakas, mga igsoon. Ang atong kusog diya sa pag-alagad sa Ginoo. Praise God! Hallelujah! Sa atong pisikal nga kinabuhi, di ba? Kung wala tay kaon, oh, wala tay kusog. Oh, di ba? Wa kay kaon. Duha ka eh, isa kananan, medyo makaya-kaya pa. Duha ka kananan, medyo patingo na. Ikatulo nga kananan, ah, sugod na, luya na. Oh. Praise the Lord, hallelujah. Oh. Isa, mga igsoon, kung wala tayo pahulay, so atong lawas ang inanon og pahulay. Aning gikan ta sa atong trabaho, gikan ta sa ato ang mga lakaw, mga igsoon. Hallelujah. Oh, di ba inikuli na to, kapoy kayo. Mawad ang tag kusog. Brad Arnold, magbiyahe ka isa ka adlaw diha sa karsada. Sighawid ang manubila, siglingkod ang lingkuranan. Tuyok-tuyok aning tago, muhutdan yung tag kusog. Wala ning uli, relax yun. Nahil nag-relax atong lawas. Amen? Praise God, hallelujah. Isa pa, mga igsoon, kung wala tay inom og tubig. Oh, istingin niyo kay inom-inom og tubig, di ba luya? Ma-dehydrate, maluya ang lawas, mawad ang kusog. Oh, ang ato ang physical nga kinabuhi, mga igsoon. Amen? Praise the Lord, hallelujah. Isa pa, mga igsoon, kung doon na tayo sakit. Oh, itasa mo kita na sakit nga baskog kayo. Oh, salamat na lang sa Ginoo. Namo ko'y sakit. Kung sakit ako mata. Sakit ba ang mata? Tay sakit. So, salamat sa Ginoo na ako'y kusog. Amen. Gitaga akong kusog sa Ginoo. Dili makababag ang sakit nga madaig nako akong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Di makababag ang sakit nga dili nako mawali ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan nato itong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Matud pa ni Solomon, mga igsoon, if to faint in the day of adversity. Amen. Praise God. Oh, sa panahon, mga igsoon, sa tuang mga kaning trahedya sa atong kinabuhi. Mga dili maayong butang sa atong kinabuhi, mga igsoon, matud pa dinhi, thy strength is small. Amen. Praise God. Ang kusog nato, mga igsoon, panahon sa mga pagsulay, gamay ra gyud. Dili ta makabarog, mga igsoon. Dili ta makapugong. Dili ta makahimo sa pagbarog sa atong kinabuhi. Panahon sa mga pagsulay, kawalan-on, mga igsoon, sa ato ang kinabuhi. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Usahay, mga igsoon, an mahutdan tag kusog, mawad tag kusog sa mga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi, apan wa tay laing ginapangayuan sa atong kusog, mga igsoon. Amen? Hallelujah! Manginahanglan ta mukaon para makapadayon ta diya sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. We need to eat. Mukaon ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. We need to drink. Muinom ta sa buhi tubig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. We need to relax. Usay kapuya na ta, mga igsoon. Mo-relax ta. Mo-relax ta diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Palakpakan nato atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ug mao na ang dakong nga grasya sa Ginoo, mga igsoon, nga samtang nangalagad ta sa Ginoo, duna tay makaon, mainom, makarelax sa atong pag-alagad diya sa atong buhi nga Dios. Mao na ang grasya sa Ginoo, mga igsoon. Gitagaan tag spiritual food, spiritual, mga igsoon, nga makarelax ta sa atong kinabuhi aron mabatunan nato ang bag-ong kusog diya sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. In our spiritual strength, mga igsoon, mao ang grasya o kaluoy sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. In 2 Corinthians chapter 12 verse 9, "And said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness." Hallelujah. Praise God. Matod pa niya, mga igsoon, for my strength is made perfect, hallelujah, in weakness. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Di na nato hulaton, mga igsoon, sa ato ang kinabuhi. nga magpaabotag usa ka banggiitang magwawali nga makabaton tag kusog, mga igsoon, sa pag-alagad sa Ginoo. Usay mangita ta atong mga banggiitang muwali. Woo! Lain na pong kabaskog, lain na pong nga kusog ang ako nabatunan kay nadungog nako ang pagwali sa usa ka banggiitan nga magwawali. Hallelujah. Nasinati na sa akong kinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Usay maminaw ta sa pulong sa Dios, mura mag di ta ganahan maminaw. Praise God, di ta ka makabaton og dugang kusog. Ang balinan nato na hulaton, mga igsoon, sa tuang kinabuhi na ang pulong sa Dios, na ang pagdasig sa pulong sa Ginoo, na kinahanglan ta og kusog sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay wa tay mahimo, di ta makabarog kung wala ang Ginoo sa atuang kinabuhi. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Bisan pa sa mga pagdaig diya sa Ginoo, mga igsoon. Praise God. Samtang dihang mudaig ta sa Ginoo, natay bagong kusog nga ato ang mabatunan sa atong kinabuhi. Amen. No, doon natin nakita, dalawa. Doon natin nakita, mga igsoon, sudang kolos, katong mga karaan, mga tiguang na. Daw makita niyo ba nga, daw makita niyo mga murag di nakaluksok, dili nakapalakpak, di nakalakaw, dili nakatindog. Pero sa dihang nagsugo na sa pagdaig sa Ginoo, katong mga tao nga nagyukbo na, nga mga tao nga dili katarong og lakaw, woo! Nagpalakpak sa Ginoo, nagdagadagan sa Ginoo, nagdaig diya sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah! Iba ang kusog, mga igsoon, kung ang Diyos buhatag sa atuang kinabuhi. Lahi ang kusog nga ihatag sa Diyos sa atong kinabuhi, mga igsoon, kung daigon nato atong buhi nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Kay nga naman, in Nehemiah chapter 8 verse 10, "For the Lord, for the joy of the Lord is your strength." Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ang kalipay sa Ginoo ang atong kusog. Sa diyang ihatag nato ang pinaka the best kapag daig sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Mabatunan nato ang kusog sa atong kinabuhi. Dili lang kusog nga pisikal, bisan pa sa espiritual natong kinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Mabatunan nato ang bagong kusog sa atong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Palakpakan nato itong buhay nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pagdasig pa ni Apostol Pablo, mga igsoon, Ephesians chapter 6 verse 10, "Finally, my brethren, be strong in the Lord, in the power of His might." Amen. Be strong unto the Lord. Kinahanglan mahimutang lig-on, mahimutang dunay kusog diha sa Ginoo. Dili pwede, mga igsoon, nga paluya-luya ta. Dili pwede, igsoon, nga wala tay kusog nga matubang sa Ginoo. Hallelujah. Sa balay palangdaan ginahangyo na nato. Lord, tagay ko kusog. Hallelujah. Madto ko sa imong balay. Mudaay ko diha kanimo, Ginoo. Hallelujah. Hatagin ko bagong kusog diha sa imong atubangan. Amen. Praise God, hallelujah. Mo ni, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Kining dili ta mo simba og isa, duha, tulo. Lisod kaayo, mga igsoon. Praise God. Di kay ta mo kaon, di ta mo inom sa duha, tulo. Luya na ta na. Di na ta ka og alburuto atong ulo. Wa na tay kusog, magkurog na atong lawas. Kung wa tay kaon, mga igsoon, hallelujah. Paano na, mga igsoon, atong spiritual life kung dili na makakaon diya sa pulong sa Ginoo? Amen. Hallelujah, dili na makadungog og mga pagwali, dili na makadungog og pagdasig sa kinabuhi, mga igsoon, hallelujah. Dili na musimba, mga igsoon. Diya na magsugod, maluya na ang atong lawas, maluya na ang atong espiritu, maluya na, dili na taganahan buhato sa simbahan, di na taganahan mutikang sa atong mga tiil, padulong sa buluhaton sa Ginoo, sa mga fellowship, sa mga Bible study, hallelujah. Kaya nga naman, wala na'y kusog ang mga spiritual strength, mga igsoon, na imong naluya na, na imong nawad-an na paglao, mga igsoon, hallelujah. Mo na mahitabo na. Oh. Ano kasagaran nga kaning mo backslide, di na mosimba sa Ginoo, kanang wala na nato nahimo ang atong trabaho. Bato pa sa itong ibasa ganina, hallelujah, sa Ephesians, mga igsoon, nga my "These people have I formed for myself. They shall suffer forth my praise." Ang akong katawhan nga akong giumol. Praise God, hallelujah. Praise God. Praise God. Mga butyag, mga pagdaig. Amen. diha sa Ginoo. Buot pasabot, mga igsoon, kung mga butyag tag mga pagdaig diha sa atong buhi nga Dios, duna tay kusog nga mabatunan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Labaw sa tanan, kusog sa pag-alagad diha sa atoang buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Mao nang dili nato tugutan, mga igsoon, sa atong espirituhanong kinabuhi. Gitawag ta sa Ginoo, mga igsoon, gipili ta sa Ginoo. Dili magpaluya-luya, mga igsoon. Mga ta kusog nga makapadayon ta diha sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tanawa, mga igsoon. Praise God. Kanang maayo taglawas. Grabe ato ang kusog. Pero dihang duna tay balatian, duna tay mga dili dili maayong kahimtang, dili maayong gibati sa atong kinabuhi. Hallelujah. Magsugod nagkaluya ang atong lawas. Praise God. Magsugod nagkawala, maigsoon, ang gana. Magsugod na magsoon, mawala. Hallelujah. Ang gugma diha sa Ginoo. Sa dihang, hallelujah, dili na nato daygon ang ato ang buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Philippians chapter 4 verse 13. "I can do all things through Christ, which is strengtheneth me." Mahimo na ko ang butang. Kay na ang Diyos naghatag kanako kusog. Sa mga problema, hallelujah, sa mga pagsulay, sa mga dili maayong butang sa akong kinabuhi, sa mga balatian, mahimo na ko ang tanan tungod kay ang Diyos nagahatag kanako og kusog sa akong kinabuhi. Hallelujah. Palakpakan nato itong buhi nga Diyos. Praise God. Ang bagyo, mga igsoon, una mabuo. Una siya, giingon na to nga kaning muabot ang iyang kusog, mga igsoon, kusog sa hangin, kakusog sa tubig. Una na siya mabuo, mga igsoon, nanginahanglan siya og hangin. Nanginahanglan siya og tubig. Hallelujah. Samot ta og daghang hangin ang iyang maipon. Samot ta og daghang tubig ang iyang maipon. Mas musamot pa na siya kakusog. Amen. Sa atong spiritual life, mga igsoon, nanginahanglan tag daghang kusog. Unsay kusog di matong niagi simana, tungagi pa na karong simana huna. Unsay kusog ni morong simana huna, tungagi pa na sunod simana. Kay dili pwede nga imong kusog niya niadtong niagi simana, mao ra gyapon yung bitbiton hantod sunod pa simana. Kay wa ta kabalo sa atong ugma kung naa pa ba ta, makapabilin pa ba ta diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dili pwede, mga igsoon. Manang ang uban, hallelujah. Ang dili makapadayon kay ang kusog atong miaging tuig, gibitbit pa atong miaging tuig, wala na dungagi. Praise God, kinahanglan atong kusog, naatay kusog karong adlaw, sa sunod karong simana na, sa sunod simana dungagan pa nato atong kusog. Tanawa ang bagyo. Tagpila ka adlaw una ka layo pa tulas bagyo. Layo pa kayo kung doon na dili sa katigumog. Daghang kusog sa pag wasak sa yuta. Praise God, hallelujah. Mao lang kita mga Kristohanon, hallelujah. Daghanon nato atong kusog aron sa pagwasak sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, pagwasak sa mga kaaway nga naghimo sa pag-ut-ut sa atuang kinabuhi, mga igsoon. Praise God. Palakpakan nato itong buhi ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nitak na sa kabuntagon, mga igsoon, mga yutag bagong kusog, dugang kusog, o daghan pang kusog nga makapabilin ta diya sa pag-alagad sa atong buhi nga Diyos. Manindog ta, mga igsoon. Hallelujah. Di nato mabatunan ang ato ang kusog, mga igsoon, kung naarata sa ato ang lingkuranan. Dili nato mabatunan, mga igsoon, ang atong kusog kung wala tay himuon. Gihimo ang altaran sa Dios. Gihimo sa pagduol. Nahimo ang programa sa altar calling. Kay nini nga dapit, nagahiusa ta sa mga pagdaig diha sa Ginoo. Naghiusa ta sa pagtayog sa trono sa Dios aron kaluyan ta sa Ginoo, ibubo sa Dios ang iyang espiritu. Hallelujah.